Yes. With the door lang. Lipa. Nice. Maraming. Thank you, 500 pesos. And, Thank you, Primary Homes. Hello everyone, I'm Jose Monterola, real success person. For today's video, takanin niyo ang view gikan diri sa roof deck sa Maayo Hotel. So bago lang jud mi nahuman sa among RC Kapihan sa Primary Homes. So ang kini sila mo ni open sa reliable circle sa Primary Homes. So mao pa jud paghuman sa amo ang Kapihan. This is our first time nga naka face to face mi. So nice kay diri ang view. Kining area mo ni siya ang Lapu-Lapu. Kining area mo ni siya kadong sa Luan to Consolation. Mo ni siya ang rooftop diri sa Maayo Hotel. Nice kay ihang view diri kay makita nimo ang Liluan, ang Lapu-Lapu ug ang third bridge. Kini siyang Maayo is usa ni siya sa mga sister company sa Primary Homes. Ang Primary Homes na sila bagong project sa Toledo nga hapit na nila i-launch. So barato ra na siya, mag-start siya 1.5 million to 1.8 million. Accept na sila og letter of intent karon. So kisa to'y ganahan mo kuha og affordable house sa dito sa Toledo or ganahan mo kuha condominium diri sa Lapu-Lapu, taka lang ko sa 0915-510-6828 para matabangan kamo. Ako ang garo ni siya ba na? Abi ko daga. Ayo muli na mi, humanami sa amo ang Kapihan sa RC 2022. So, ano taat ba?